Giimbestigahan na karon sa Philippine National Police kon PNP ang mga aktibo ug retiradong pulis nga posibleng mitabang sa pugante nga si Atong Ang nga makaikyas sa pagsikop. Sa mga karon nagatubang si Ang og kasong kriminal na may kalabutan sa pagkahanaw sa mga sabungero. Matod ni PNP spokesperson Brigadier General Randolph Tuanyo, walay opisyal nga police security details nga nakarehistro kang Ang. Busa gitanaw karon sa mga otoridad ang posibilidad nga si Ang giprotektahan sa mga pribadong gwardya. Lakip sa gitanaw sa Criminal Investigation and Detection Group ang posibleng katabang ni Ang mao ang seasoned police officers. Kabahin sa posibleng papel sa mga aktibo sa retiradong pulis, imando usab ni PNP Chief Melencio Nartates Jr. nga tun-an ang posibleng pagpasakag kaso sa batok kanila bisan ang mga dagkong opisyal. Ang impormasyon nga nagpunting sa posibilidad o sa posibleng pagkalambigit sa upat ka mga retiradong general gipamatud-an usab. Bisan pa ang eksaktong gidaghanon sa mga individual nga tingali nakatabang ni Ang ginakumpirma pa. Una nang gibutyag sa CIDG nga nakadawat sila og 17 ka tips sa posibleng nahimutangan ni Ang human ni pagawas og wanted poster nga nagtanyag og 10 million pesos nga reward sa pagkasikop sa miikyas nga negosyante. Express Balita. Express Balita.